Ngayo ka? Palawayo ni nako akong bana. Dili naman siya pwede ani mga hotdog, nga cheesy, kay nakaditex o 500 o 20 mo na siya, nabawal ani kay nagpagamay man na siya. Laway gini siya ani ron. Exam. Karami. Ngayo nga. Palawayo na ako na akong bana ron. Maglaway gini siya nako ron. Kalami dyan ay! Huwag kilami lang ikaw ano lab. Kita bi. Nami kayo. Kita bi. Kapag daan eh! Di mo mga tag. Uy! Bawal ka ane! Paborito biyan ako na eh. Sa una! Pasal naman pata. Sudan! Siyudad dante bukid eh. Kalami dyan ay. Balik dyan ko kawan. Labi. Di ka pwede ani lagi! Di na ka pwede ani lagi! Kita ta ba? Hari lang. Sam ka nimo. Di ka pwede ani kay basta. Kahangol ba nimo ay mura magkaganang naliwat insik. Di ka pwede ani kay nagpagamay ka, bawal ka ni mga hotdog cheesy kay makakadako ni. Nga saya kay. Sige kaon ako man paborito ay. Ikaw. Kahangol ki kahakog ka bantay ka na ko ha. Bantay ka na ko. Nge. Bantay ka na ko. Ako. Laway. Kalami jud eh. Laway akong bana. Lusuya. Aray. Anya. Anya, usan? Ngami na mangga. Ngai ka? Uyap na. Tuloy. Oh, uyap Gay tabi. Ayo. Gay ta oy. As. Duluan ni bay. Gay ka na. Mayroon mo kasugod ay. Kung di ka mga takanan na karon, mga yagas kuwa? Ito ka pa'y parang kapalaway mo ka na mangga ay. Gay ta ba? Hangulan ni mo ay. Kagbatang na may mga eh. Gay ta na god. Ano man? Gay ta na gamay ko. Lamig kay mangga uyap ko. Nangala ka? Maplos ba ako? Ha? Maplos ko. Kuhaan ko. Kuan? Kuangit po? Kuan? Ito ba?